Maghiusa kita, pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Aniya na kita sa ikakawhaag 8 nga Domingo, sulod sa ordinaryong panahon. Ang atong simbahan nagpahinungod niini nga Domingo alang sa atong mga kaigsuonang lumad nga sagad gihikawan sa ilang mga katungod, kaangayan ug hustisya. Mga igsuon, giawhag kita sa pagampo alang sa atong mga kaigsuonang lumad. Ingon man ang atong mga kaigsuonan nga anaa sa tumang kakabos. Iapil usab nato sa atong pagampo ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors. Ang mga intensyon nga anaa diha sa inyong TV screen or monitors ug ang katuyuan sa atong production crew. Nagkatigom ta sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Niya nata sa ikakawhaag 8 nga Domingo sud sa tuig sa kalendaryo sa simbahan. Kining atong misa gihatod gumikan sa pagpaningkamot sa Daughters of St. Paul alang sa atong mga igsoon nga nagmasakiton. Ayaw mo kabalaka nga bisan sa inyong sakit kung kini inyong iduyog sa kasakit sa Ginoo makapamunga ni alang kaninyo ug alang sa mga tao nga inyong gimahal sa inyong kinabuhi. Nanukad kita karon sa Pinoy-anan sa mga madre sa Daughters of Mary sa Escolapias. Kining misa nagasukad sa ilang kumbento o aron kita angayan nga mohalad nining misa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos mangayo tag pasaylo sa Ginoo sa atong mga sala.
O ilakip sa nato sa ato mga pag-ampo ang indigenous people. Labi na kadtong mga tao usab nga sila nagpuyo sa kawadon nga hilabihan gyud kapait sa ilang kahimtang. Nga unta ang atong gobyerno, ang mga tao nga gitahasan sa pag-agak nila nga makatagamtam sila sa kaharuhay, sa kalisod sa kinabuhi. Sila nga nakasinati sa mga paugdaog-daog, pagpahimos, diskriminasyon, diha sa atong katilingban, giawhag ta sa pag-ampo alang kanila, ug paglihok alang sa kaangayan o hustisya nga sa dugay ng panahon sila gihikawan. Nga sa madaling panahon, ilang matagamtaman ang kahamugaway sa ilang kinabuhi. Nagakumpisal ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga naglapas sa kugdako iyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na mamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niyas kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kadai sa iyang mga ini sa yuta. Ginoong Diyos langit pumari, Diyos samahan makagagam sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo, tungo sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tuon sa Amahan, dawatan among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam doon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen.
Magampo kita. Ginoo among hinabang ug mag-aagak, himoa ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma. Ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig, sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Sa pagkamatngon ko nga ako usa lamang katawo, nagampo ako ug gihatag kanako ang pagpanabot. Miabot kanako ang Espiritu sa kaalam. Gimahal ko siya, labaw kaysa bisan unsang trono o korona. Walay bali ang bahandi kung itandi kaniya. Ang mahalon nga mga alahas, dili makatupong sa iyang bili. Kung itupad sa kaalam ang tanang bulawan, sa kalibutan daw usa lamang kapudyot nga balas, ug ang plata dili mobili labaw sa lapok. Gimahal ko siya labaw sa maayong panglawas ug sa maayong panagway. Iyaha sa kaalam ang usa ka kasanag nga dili gayud musaw. O gipalabi ko kini labaw sa bisan unsang kahayag. Sa pagkunsad sa kaalam nganhi kanako, miabot uban kaniya ang tanang maayong mga butang. Gidad-an ako niya ug dili ikaasoy nga mga bahandi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Una kami sa imong gugma, O Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Una kami sa imong gugma, O Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Tudloy kami sa matarong nga pangisip sa among mga adlaw, aron makakabot kami og kaalam sa kasing-kasing. Balik na Ginoo, Ginoo, kalos apa, kaloy iyang imong mga sulugoon. Wala kami sa imong gugma, O Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Pagkabuntag, puna kami sa imong kaluoy, aron mo singgit kami tungod sa kalipay, ug kasadya sa tanan namong mga adlaw. Himoa nga malipay kami tungod sa mga adlaw nga imo kaming gisakit. Tungod sa mga tuig kanus-an nakita namo ang dautan. Pula kami sa imong gugma,
mag-awit kami tungod sa kalipay. Higit anunta sa imong mga sulugoon ang imong buhat, ug ang imong himaya hikitan sa ilang mga anak. Maatuong tang panigmay gugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios. Palampuson niya ang buhat sa atong mga kamot. Puna kami sa imong gugma, o Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Puna kami sa imong gugma, o Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang pulong sa Dios buhi o gamhanan ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu. Hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa mga tawo. Walay butang matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata, ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah! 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 Tanggap ka, O Ginoo, sa gilakan ko. Ang pulong mo, ang iwas sa dalan ko. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa diha nga mulakat na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug nangutana, maayong magtutudlo. Unsa may kinahanglan kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon? Nangutana si Jesus kaniya, nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakap, ayaw panlimbong, tahura ang imong inahan o amahan. Mitubag ang tao, magtutudlo, nagtuman ako ni ining tanang sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. Mahigugmaon sa Jesus nga mituto kaniya og namulong, usara kabutang ang kinahanglan mong buhaton. Lakat og ibaligya ang tanan mong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Og maangkon mo ang mga bahandi sa langit.
balik nganhi og sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini naguol siya og masulubong mibiya kang Jesus tungod kay dato man siya kaayo. Miling-ilingi si Jesus sa iyang mga tinunan ug miingon kanila, pagkalisod gayod sa mga dato ang pagsud sa gingharian sa Dios. Nakugang ang mga tinunan sa pagkabati nila niini apan mipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, pagkalisod gayod ang pagsud sa gingharian sa Dios, mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsud sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamelyo paglusot sa lungag sa dagom. Nahibong pag-ayo niini ang mga tinunan ug nagpangutananay sila. Kun mao kana, kinsa raman di ay ang maluwas? Mitutok sa Jesus kanila ug mitubag. Dili kini mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo gayud sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo. Maayong good morning sa atong suking tigtanaw og nagsubay ni ining atong Sunday TV Healing Mass. Labi na kamong anaa karon sa inyong tagsa-tagsa ka higdaanan o sa hospital nga tungod sa inyong balatian kamo dunay kakulian sa kinabuhi nga wala og dili kamo maka-apil sa pagsaulog sa Santos nga Eucharistia. So salamat sa Daughters of St. Paul tungod kay kining matag Domingo nga TV Healing Mass gihatod gyud ni alang kaninyo nga kamo spiritually makadawat mo sa Ginoo diha sa inyong tagsa-tagsa kakinabuhi. Nga pamasin pa ang grasya nga makabot diha sa inyong kahimtang sama sa akong pakighinabi sa ubang mga tao nga pagkanindot sa grasya nga ilang nakabot tungod kay they don't no longer curse God about their sickness. They have come into conclusion kanindot nga niingon tong usa nako ka parokyano, salamat ri nga nasakit ko kay karon nga nasakit ko naduol ko sa Ginoo og nakaila ko sa Ginoo og labi nga ako nakasabot sa akong kinabuhi diha nga may kalabutan sa akong pagtuo, sa akong paglaom, sa akong paghigugma sa Ginoo. So nagpasalamat ko diri nga nasakit ko kay para nako it has become a blessing to me. Kanindot no? Ug mao na ang atong ipadangat sa Ginoo nga makabot nga grasya nga tungod sa atong pagtuo sa Ginoo, ang atong unang pagbasa karon nindot kaayo, no? Si Salomon nakamatikod siya nga niingon siya, tao ramang ko busa Ginoo kun mahimo tagai ko sa kaalam aron mahibalo ko ug unsay buhaton nako sa akong kinabuhi. Tali diha sa akong pag-ila kanimo. Wala na to basaha, kining atong unang pagbasa ron, sumpay ni adtong higayon nga hilabihan yung lipayas Ginoo kay ngano man. Ningon ang Ginoo ngadto kang Solomon pangayo bisag unsa. Pero ang nakanindot ni Solomon kay wala siya mangayo og bulawan, wala siya mangayo og gahom, bahandi, og kabtangan. Igo lamang siyang niingon sa Ginoo, Ginoo kun mahimo tagai ko sa kaalam aron akong maduma kining gingharian o kining mga katawhan nga imong gitugyan kanako. Abi ninyo, pertig yung lipaya sa Ginoo nga ningon Solomon, pagkanindot sa imong gipangayo, busa tagaan ko ikaw sa talagsaon nga kaalam tungod kay wa ka mangayo ni bisan unsa kundili alang kanimo ang labing mahinungdanon nga mao ang kaalam. Unsam gunang kaalam mga igsoon? Diha sa balaang kasulatan nagkanayon nga the fear of the Lord is the beginning of wisdom. You can be knowledgeable but without wisdom dili ka makakita sa hanay sa pamaagi sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Nya nahibaw biya ta nga sa atong pagkabinunyagan
og labaw pa nga kita gikonpirmahan, gihingpit gyud nga gisangkapan ta sa Ginoo sa maong gasa sa kaalam. Ug mao na karon ang nahitabo sa unang pagbasa. Tungod kay gipalabi ni Salomon ang kaalam kay sa gahom, sa kusog, sa bahandi, sa kabtangan. Ug nahibaw na ta nga si Salomon sa iyang pagkahari gitahod siya ug maayog yun kaayo niyang pagduma ang iyang gingharian. So we seek for God's wisdom. Hopefully, kita sad labi na kamong nagmasakiton o kamong mga igsoon nako nga naaron sa presuhan sa municipal sa Minglanilla o sa PDRC, kamo diha nga naa sa city jail, no? Hinaot pa unta nga karon nga kamo nasilutan gumikan sa inyong mga sa ug naa ka moron sa bilangguan. Hinaot pa unta nga ang panahon nga kamo gibilanggo, kamo nga anaa nga girehab tungod sa mga salaod nga inyong nahimo. Pahimudsin ninyo ang higayon nga makabot ninyo ug inyong madawat ang grasya sa kaalam aron pohon inigawas ninyo diha sa bilangguan. You will become better persons and ang inyong mga kasinatian sud sa bilangguan mahimong usa ka kahigayunan nga kamo mahimong maalamon diha sa inyong pagpuyo sa kinabuhi. Kay matud pa sa usa ka pastor si Rick Warren, ingon siya, without God, life has no purpose. And when life has no purpose, then life has no meaning. And when life has no meaning, then there is no significance and there is no reason to hope. Ug tinuod gyud mga igsoon. Kung walay Ginoo, walay tumong ug katuyuan ang atong kinabuhi. Kay wala may tumong ug katuyuan ang atong kinabuhi, mao na nga ang kinabuhi walay kahulugan. Kay wa may kahulugan ang kinabuhi, mao nang way kapuslanan ang atong mga pangandoy ug paglaom sa kinabuhi. Salamat kaninyo mga madre, no? Kay ang inyong goal in life, ang inyong kinabuhi, inyo manggi tugyan gyud diha sa Ginoo. Mao nang you really have found meaning and purpose diha sa inyong pagka-konsagrada, consecrated religious persons. Di ba nalalim inyong kinabuhi? Nga naman, wag mo'y bana. Wag mo'y bana nga istorya ninyo, ini kagabi pero malipayon mo. Kaya nga naman, because you have entrusted fully your life to the wisdom and to God. Mo nang malipayon kay mo sa inyong kinabuhi sa konsagrado nga kinabuhi. Abili niyo, sultian ta mo dahil usa kay gayon nga giimbitar ko sa mga madre, patagaon ko nila kabahin og evangelical poverty, no? Pagkasunod sa hantod karon wala ako nila imbitarag usab. Kaya nga naman, ako mag-ina mga madre. Kung kamo, mga aspirants pa ba? No? Mga novice. Kung kamo, nagmadre lang mo kay nangikyas mo sa inyong mga buluhaton sa inyong pamilya, you better go home and plant kamuti. Kaya nga naman, di gid mo magmalipayon sa inyong pagkamadre. Kung kamo, nangiskapo sa inyong mga buluhaton, sa inyong mga akuhan, sa inyong pamilya o sa inyong panimalay. But since you have the wisdom and you have embraced God, nya klaro man kay ninyo ang inyong tumong, ang inyong goal sa kinabuhi, mo nang malipayon kay mo diha sa inyong kinabuhi, isip kamo mga madre. So kamo sad nga lagi karon makadungog naman taan na rong gani ang mga magtutudlo, giingna na gyud nga doon na gyud na siya murag muwa ba nga kun ang mga bata moingon nga, ma'am, excuse me, kay murag na depressed ko. Ma'am, excuse me, kay murag na ako'y mental something sa akong kaugalingon. Sus, yun na, didan sa maestra. Ang maestra maingon yun la uli sa inyo ha. No? Mao kana ang usa nato nga giatubang ron sa atong mga batanon, sa atong mga estudyante. Mental health, depression, stress, no? Mga igsoon. Pero
kanindot sa atong mga pagbasa tungod kay kining atong ebanghelyo ron, kining maong batan-on nga lalaki, nangutana siya sa Ginoo, unsa may akong buhaton aron makabot nako ang kinabuhing dayon. So giingnan siya sa Ginoo, buhata og sunda ang mga balaod. Yan ingon siya nga kanang tanan magtutudlo ako mananggi tuman sa akong kinabuhi, no? So nalipay kay ang Ginoo nga katong tawhana buutan gyud ay kay to siya kay ngano iya manggi tahod ang mga balaod sa Ginoo. Nya kana ba ang atong pagtahod sa mga balaod sa Ginoo? It is an expression of our love for God, no? Mutahod galita sa mga balaod sa Ginoo, usa na siya paagi nga atong gihigugma ang Ginoo. Pero sa dihang giingnan siya sa Ginoo kanindot, no, sa imong kinabuhi apan karon do na pa koy laing ipabuhat nimo. Kay sumapa sa ikaduhang pagbasa, wa man tay matago sa Ginoo, di ba? Ang ikaduhang pagbasa ron sa basahon sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga-Hebro, wa tay matago sa Ginoo kay ang tanan nga naa sa atong hunahuna og sa atong kasing-kasing ang Ginoo nahibaw siya mao nang di gyud ta makapanghimakak og makalimod sa Ginoo, ha? Ay gyud mong pagtago-tago sa Ginoo, di gyud ta katago sa Ginoo, nahibaw gyud siya unsay naa nato. Pero nay nindot bag-o na kong nabasahan. Can the devil read our mind and our heart? What is in our heart? No. The devil cannot read what is in our mind and in our heart. Nga naman, kay kita, mga dinihugan man, mga binunyagan man ta, mga anak man ta sa Dios. So, unsa man day paagi sa yawa nga mailhan ta niya ug unsay atong kanabang kuan ba, no? Asa ta niya tintalon? It's because of our actions. No? Sa atong mga lihok nahibaw ang yawa nga mao na imong kahimtang. The devil cannot read our mind and our hearts, but God can read what is in our mind and what is in our heart. What tay matago sa Ginoo. So mao na nga dinhi ron sa ebanghelyo ningon ang Ginoo, nahala sige, ibaligya ang tanan nimong katigayunan, unya ihatag sa mga kabus, o balik diri, og sunod kanako. Suma pa sa ebanghelyo, ang kadtong maong batan-on, subo siya nga nagduko, nga naguol, tungod kay dato kay siya, og daghan kay siya katigayunan, mga igsoon. Unsa may buti pasabot ani sa Ginoo, mga igsoon? Ako na ning kanunay sang ipasabot sa akong mga parokyano nga dili man na gud dautan nga if you want to be rich then so be it kung gusto ka magdato ka sa imong kinabuhi. Pero hinaot pa unta nga ang kabtangan ug ang tanan nga bahandi nga gihatag sa Ginoo kanimo, imo na siyang gawion nga you become closer to God and you would easily find your way back to God. Mao gayud unta kana nga God created other things nga iyan ang gitugyan nimo aron imong daygon ang Ginoo ug sayon nimo nga makauli ka nga imong makabot ang imong hingpit nga kinabuhi nga way laing makahatag niini kundi ang Dios lamang. Kanang giingon nila nga the world can give us good life but it is only the Lord can give us eternal life. Way lain kundi ang Dios lamang gayud mao'y makahatag nato sa kinabuhing hingpit, mga igsoon. So unsa may leksyon niini, mga igsoon? Nindot kaayo, no, kung kita familiar magita ni Señor San Roque. So si San Roque iyang nanunot ang tanang katigayunan siyang ginikanan at the age of 20. Apan ang tanan iyang gitalikdan, iyang gihatag ang tanan ngadto sa iyang uyuan. Ug nagpilgrinasyo si Señor San Roque. Ug sa dihang nagpilgrinasyo siya, ug iyang gikahibalag ang mga lungsod o mga syudad nga dihay piste, dihay sakit. Ni dagan ba si Señor San Roque? Wala. Iyang gitabangan. Dili to niya mga kadugo, dili to niya mga kaila. Igo lamang siyang nilabay ni adtong maong mga lungsura ug dihay piste. Si San Roque wala magpanoko nga iyang gitabangan ang mga masakiton. Mausad na diha sa atong kinabuhi, mga igsoon. Abi pod ninyo,
when you are a generous person, no? Nainindot kaayo nga pagtuon ba, pagsusi. Especially when your generosity is an expression because of the graciousness of God. Kanabang tungod kay ikaw nakamatikod ka nga ang Ginoo maayo gyud kay kanimo sa imong kinabuhi, mao nang di kapugnan nga ikaw sad magmanggi hatagon. So dunay gihimo nga pakisusi. Nga when we are a generous person, there are 4 effects, no? Epekto diha sa atong kinabuhi. Una, 25% you are happier when you are a generous person. Ug tinuod gyud na, di ba? Kanang manggihatagon ka, kanang kusog kay ka manghatag, malipayon kay ka. Now, since you are happier by 25%, ikaduha, you sleep better. No? Bisag magwali ang pari, makatulog ka. Bisag naa ka sa simbahan, labi na kamo mga madri. Inig morning prayer, inig meditation, sus nihagok ang madri. You sleep better. Why? Because you are generous. You are generous. Not just money, not just things, no? Bulawan, kundi lang inyo kung kinabuhi, inyo manggihatag for the Lord. Ikatulo, it eliminates stress and negativity. No? So, dili ka, mo nang ang kanang mga tao manghihatagon, wag gibugas. No? Wag gibugas. Pero kanang mga bugason, sos, mga daw, kaya na, mga igsoon. No? Mga daw kaya na mga bugason. Pero tanawa ng mga tao nga manghihatagon. No? Because it eliminates stress and negativity. Number 4, it boosts your immune system. Manghihatagon gali ka, di kay ka layo kay ka sa sakit. No? Layo kay ka sa sakit, mga igsoon. Basta tao kang manggihatagon. So most probably kining ebanghelyo ro nato, mga igsoon, no? Iyang gitudlo kanato ni adtong maong tao nga ningon, lakaw, ibaligi ang kitigayonan, niya ihatag ngadto sa mga kabus og sunod kanako. Then we will be able to obtain eternal life. So kamo karon diha nga nagmasakiton, kamo karon nga niya sa bilangguan. Do not lost hope. Dili pa usik og alahi ang tanan. Karon sa inyong kahimtang, maayo unta nga moabot ang grasya og pangayuan na ninyong maong grasya nga mo kaingon mo, Ginoo, salamat sa sakit. Ginoo, salamat nga nabilanggo ko. For me, Lord, in your wisdom, I have seen or I have realized that my sickness o karon nga nabilanggo ko is not a curse but a blessing. Amen. Amen. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa Dios Amahan alang kinsa walay imposible og makahimo sa tanang butang. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, luwasa kami Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa tibok simbahan, ilabi na sa nangulo ni ini, nga mahimo silang andam o gawasnon, nga muhalad sa mga bahandi iniining kalibutan, alang sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga pangitawon ta nila ang kaalam sa Dios, labaw sa tanang butang. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwasa kami Ginoo. Alang sa mga tao nga dunay hinakog nga mga tinguha sa pagbaton sa bahandi sa kalibutan, nga dawaton na nila ang lamdag sa Espiritu Santo ug batonan ang kinabuhi nga manggiho naon sa kaayuhan sa tanan.
Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang kanatong tanan nga mahimo kitang kabahin sa aktibo nga paglihok o pagpakabana alang sa pagkabot sa lehitimong pangandoy sa atong mga igsoong lumad. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Nga imong untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Alang sa mga matuuhong nangamatay nga makasulod na unta sa masigpit nga dalan padulong sa langit ng gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Langit ng Amahan, himoa kaming mga kabus sa Espiritu, aron makasud kami sa gingharian ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Lord, we gather today in your house. We kneel down and pray. We ask for your mercy as we open our hearts to receive your forgiveness, O Lord. Lord, we lift up to you all these gifts we offer for your glory. We will eat this living bread, we will drink this saving cup, and feel your presence, O Lord. As we offer this bread, and as we bring you this wine, bless them, Lord Jesus. Feed us now, give us life. Send us your Spirit, the source of our lives, and together we will serve you in love. Pagampo mo mga igsoon, aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo dawata ang among halad kining sakripisyo sa kadait, maghinloon ta kanamo sa hunahunag kasing-kasing, maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pagalagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanila, Ibayaw inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat ta sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro, Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanan dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi siyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padung sa kinabuhing dayon. Pinaagi siyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya lang kanamo ang manggaganghaan sa langit. Busa uban sa mga anghel santo sa langit, nagsangyaw mi sa imong himaya, duyog sa ilang wayhono nga pag-awit. Santo, Santo, Santos, ang Ginoo, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, usaharan
Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa nang kasantos. Ipadala mo ang espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamong lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siyang pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Tawata kini ninyong tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kinig Panginoon kamong tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunayng kasabutan, dugo nga iyula alang kaninyo alang sa nang mga tao, mga sala mapasaylo. Buhatan niya ron paghandom kanako. Misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahan, ining pans, kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo kaming giisip ngayan nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan si buok kalibutan. Himoa nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo ug sanang mga pari. Inomdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Dinhing bahina sa misa, iampo nato ang mga kalag sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambits kinabuhing tunhay, uban ni Maria, putlig kasing-kasing, uban sa mga apostoles, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila amo ikaw daygon og himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag ana kanimo makagahom nga mahan dihas kayusa sa Espiritu Santo dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amahan namo nga naas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nagasala kanamo,
ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami. sa dautan. Mangayo minimo Ginoo nga imong luwason sa tanang dautan ug hatagi mi sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot ming malawmon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man naginharian ang gabog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoo sa Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw kay usa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Usara man ta ka Kristohanong banay, ipakita nato ang atong pag-inig sa unay. Daigon. Peace be. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero sa Diyos na nagkawagdag sa mga salasan kalibutan. Kaluoy kami. Alas victorious, ikatamuni, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako lain kalawat kanimo, apani pamulong lamang maayo. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O amahan nga gamhanan ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Dios nong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton, kamoron nga nagsubay, kamong mga masakiton nga nagsubay niining sibya sa telebisyon, mahimo kayong idulit ninyo inyong kamot sa TV screen. Nya wa may imposible sa Ginoo, mao na ebanghelyo ron, no? Walay dili mahimo sa Ginoo ug walay imposible sa Ginoo nga iuli niya ang imong maayong kahimtang ug panglawas. Lagitong amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang among pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, si Reverendo Padre Joselito Danao,
ang Episcopal Vicar diha sa Archdiocesan Shrine sa Immaculate Heart of Mary, Minglanilla, Cebu. Amo usab kinasingkasing nga pasalamat labi na gayud ngadto ni Sister Gina Parilla uban sa community sa Escolapia Sisters dinhi sa Lawaan, Talisay, Cebu sa ilang pagtugot nga dinhi sa ilang kapilya sa ulugon kining santos nga misa. Daghang salamat sisters ug sa kinasingkasing nga participation og suporta sa mga naglektor og sa choir. Ug usab walay puwas nga pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash and online donors sa ilang makanunayon nga suporta. Ug alang ni adtong buot mosalmot og magpadala sa inyong hinabang, anaa sa inyong screen ang among account name, account number, ug ang atong GCash number. Daghan ug daghan pagayod nga salamat sa inyong mga love offerings. Tungod sa inyong tabang, daghan ang nalipay ug nabulahan. God bless you all. Dili ikasubo kung dili ikalipay nato nga si Sister Vic Vic sama sa usa ka sundao nga monunot gyud sa unsay mando sa iyang general kay ginaingon man Sister Vic Vic nga obedience can make miracles. So goodbye sister kay ibalhin na pud siya laing assignment. We hate to see you go but out of obedience, babay na lang Sister Vic Vic. Si Sister Vic Vic, siya ang director-producer sa atong TV Mas kada Domingo nga gidalit sa mga masakiton ug sila nga layo o kamong naa sa bilangguan. Atong pakpakan si Sister Vic Vic. Thank you sister. Nya ayo-ayo sa imong bagong assignment. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Halad ng misa di ang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of